Ang atong basahon sa gipadayag karong adlaw naa sa gipadayag 8, ang ikapitong silyo. Sa dihang gitangtang sa nating karnero ang ikapitong silyo, may kahilom didto sa langit sulod sa mga tungang oras. Unya, nakita ko ang 7 ka anghel nga nagbarog atubangan sa Dios ug gihatagan silag 7 ka trumpeta. Laing anghel nga may dalang laing anghel nga may dalang bulawang sudlanan sa insinso ang miabot o mibarog sa atubangan sa bulawan nga halaran. Gihatagan siyang daghang insinso aron idugang sa mga pag-ampo sa tanang katawhan sa Dios ug ihatag didto sa halaran nga diha sa atubangan sa trono. Ang aso sa sinunog nga insinso uban sa mga pag-ampo sa katawhan sa Dios misaka gikan sa kamot sa anghel nga nagtindog atubangan sa Dios. Unya gikuha sa anghel ang sudlanan sa insinso ug gipuno niya kining kalayo gikan sa halaran ug gilabog ngadto sa yuta ug dihay sipa kaayo nga mga dalugdog ug kilat. Mga trumpeta. Unya ang 7 ka anghel nga may dalag 7 ka trumpeta. Trumpeta nangandam sa pagpatingog niini. Gipatindog sa unang anghel ang iyang trumpeta ug giulanan ang yuta o yelo o kalayo nga sagol dugo. Nasunog ang ikatulong bahin sa yuta, ang ikatulong bahin sa kakahuyan ug ang tanang lunhaw nga sagbot. Unya gipatingog sa ikaduhang anghel ang iyang trumpeta. Unya may gitambog ngadto sa dagat nga daw usa ka dakong bukid nga nagdilaab. Nahimong dugo ang ikatulong bahin sa dagat ug nangamatay ang ikatulong bahin sa mananap sa dagat ug nangaguba ang ikatulong bahin sa tanang barko. Mananap sa dagat ug nangaguba ang ikatulong bahin sa tanang barko. Gipatingog sa ikatulong anghel ang iyang trumpeta. Unya nahulog gikan sa langit ang usa ka dakong bituon nga nagdilaab daw sulo didto sa ikatulong bahin sa mga suba ug mga tinubdan sa tubig. Ang ngalan sa maong bituon kapaitan. Nahimong pait ang ikatulong bahin sa mga tubig ug nangamatay ang daghang mga tawo nga nakainom niini. Unya gipatingog sa ikaupat nga anghel ang iyang trumpeta ug mingitngit ang ikatulong bahin sa adlaw, sa bulan ug sa mga bituon ug mangitngit ang ikatulong bahin sa adlaw ug sa gabii. Unya nakita ko ang usa ka agila nga naglupad sa kalangitan ug miingon sa kusog nga tingog, pagkaalaot gayud sa tanang mulupyo sa kalibutan, inig patingog sa
tulo ka laing anghel sa ilang mga trumpeta. Nasabtan ba? Ginoo. Basa mo ha. Mo ni gipadayag utso uno ngadto sa 13 mo na siya. Mga trumpeta na ha. Mutingog. Muunay mahitabo. Na nasa gipadayag, basa mo ha, gipadayag utso. Mo na siya. Muna karon ha. Salamat.